Mga kasama sa DYHP Sumbunganan karong hapuna tug ito ko nga makapasalamat di kaninyo sa atong tibok semana ni ato nakalabayng semana nga adunay importante sab nga misyon ang DYHP ug IFM mo na nga nibiyahe ta paingon dito sa Mindanao region ay pinagyo dito sa General Santos City, sa Davao, alang sa atong Oplan Tabang, sa DYHP ug IFM, diin amo nang nahatod ang inyong mga donations alang sa pamilya ni ato mga namatayan dito sa General Santos City ug sa Davao City. Ingon man pagpahigayon sa ato ang relief operation alang sa apektadong pamilya sa mga bukirang barangay dito sa General Santos City diin. Ang DYHP ug IFM team gipaguluhan sa atong station managers, Attorney Rufil Banyok ug sa IFM Idol Boyki. O akong pasalamat nga ito sa kumakaubanan diri sa DYHP ni Radioman Marisa Abadies o kasamang RV Veloso sa temporaryo nga pagdumala sa atong program labi na sa DYHP News Updates ug DYHP Sumbunganan. Padayon gihapon nga nagserbisyo kaninyo bisan pa man og atong ang team ato lang gibahin na ay team alang sa Oplan Tabang sa Mindanao o nagpadayon atong mga kaubanan diri sa DYHP alang sa naanda nato nga tulumanon. Og ning bahina mga kasama sa ato ang program ato ni patalinghugan ato ang bisita nga magtiayon nga taga-Gaas Balamban Cebu ang pangindahay niini nga matabangan sila alang sa continuous nga treatment para sa ilang anak nga kapin usa ka tuig ang pangidaron og maingon nato nga lifetime no ang treatment sa mga bata mo nga naningkamot gid mga ginikanan nga masustiniran ang matag adlaw nga panginahanglan sa tambal sa maong bata nga ang diagnosis ni ini generalized seizure secondary to cerebral palsy o status post hypoxic ischemic encephalopathy. So atong ikauban karon mga ginikanan dala pod nila ang batang babae nga nag-antos ini mo ang balatian sa atong tulumanon karon sa DYHP News Updates. Salamat sa inyong pag-anhi o pagsalig sa atong sibiyaanan aron mapalanog ninyo ang inyong problema o inyong katuyuan karon. Inyong pangalan palihog atong unahon ang Papa. Yes, mayong hapon padiol sa microphone ang pangalan palihog. Joy Canionera. Joy Canionera. Oo, sunod ang imuhang misis ang pangalan palihog. Ellen May Kulas. Ellen May. Kulas. Oo, si Ellen May o si Joy. Oo, so binabay man mo gining tinuod nga pangan Joy. Metodyo na siya man. Unsa to? Metodyo. Metodyo. Oo nya, Joy ang angga. Oo. Sige, so kumusta man ang baby? Ang pangalan sa baby man ni si Angel. Angel May. Oo. Kumusta man si Angel May? Unsa mang pangidaruna nga nagsugod ang iyahang balatian ngayon ani? Pag kuan ma'am, gikan yung pagkatao niya ma'am. So inborn di ay ni Len. Lalo siya sa ICU. Niya. Hapit mi mo buwan ngadto sa district Balamban. Oo. Niya. Kuan man siya kanang pirahan iyang liog, kaoran siya og tubo. Mo to nga niingon ang doktor, i-repair mi og kanang neuro nga doktor. Kato dito mi sa mi sa Sibudok. Atong pag May 18 na-admit siya balik. So karon lang nga pagka May 2026, okay? Karon ma'am. Sige, istorya ba? Okay, unya pila man po to ka si Mana? Pag 23 ma'am nakagawas ra dayon mi kay gi-repair man ni Sibudok. Dili siya gipakuan ba pero wala may gi-admit kay dili man siya pwedeng operahan. Tambal ra gyud ang iyaha kanang maoray mo pugong nga dili siya atakihon sige. Oo. So kada adlaw ba doon nagay mga seizure nga masinati ni baby Angel? Nay mukuan ma'am sa kasimana gikan sa iyang pag nakatuman siya og tambal nagihatag ang kuan gikan sa ni Doc sa Biron. Dili na kay siya kuan basta makatuman na siya dili na kay siya takihon sa usa ka semana na ikaduha. Pero tagpila ra ka minuto ulian na siya. Oo. Sa to pa sa imong gisugid ganina samtang wala pa nagsugod atong live program, ang imong giingon ganiha nga lifetime, ang pag-aimno niya nga tambal na ay once a day ug naapoy tambal nga 2 times a day. Oo man.
Oo, so kani once a day tagpila man di ay ning tableta ba ni or liquid? Tabletas man. Tabletas gihapon. O mo ning tag pila to? 105. Tag ang 105 buok, ma'am. ang buok o nya kada adlaw. Lifetime na gid ni hangtod-hangtod gid no nga pagaimno ni Inday. Oo. So katong usa nga 2 times a day, tagpila man pud to. Ang katong liquid ma'am kay ang 300 ml ato tag 2,300 ka. 2,300. Mm. Mm. Namin na ni resibo diri. Oo. Nga, ang katong iyang pinobarbital mo ra to tag 5 ang buok. Sa ato pa duha day ka tablet o Duha ka tablet, naapoy usa ka liquid. liquid. Oo. Sa pagkakaroon may na lang gali kay imong nahisgutan nga nakapahagid mo og tabang sa inyong pangitag pamaagi nga ma-cover up una sa pagkakaroon ang katuang liquid nga tag 2,300. Oo. Oo, mahal-mahal pod no. Mahal gid siya ma'am. Kapila to 2 times a day lifetime sad. Oo. Sustilan. Pagka Di man siya pait pod kita, di siya kabarog, di siya kalingkod. hangtod karon. Di siya Oo. kakita, di siya kamao makamang, di siya kamao mulingkod, di siya kamao mubarog og iya. Lumoy ang iyang lawas tanan. Oo, so ning imuhang permanenteng kuguson. Oo. So ug atong tawgon makadungog siya. Minor siya sa istorya pero gingon mo tanan mo dili. Dili so wala siya eye to eye contact no. Gingon naman may sa doktor na di gid siya kakita kay na damage na gid iyang mata. Uy. Sa Oo. iyang utok ba nga nakuan na. Paduol sa microphone gamay. Oo. So kung atong tawgon unsay angga ni Inday. Angel nga. Oo, so Angel. Hello Angel. Oh, hi Angel. Mura siya naminaw gid siya no. Angel. Hi. Hello. So ate sa minaw pero di siya mo point nga mo tan-aw siya sa nagsang kung gasagasangpit o ginyong hagwaon mahagwa ra. Di mo katawa ra sad siya ma'am pero nang dili gyud ingon nga sama sa normal nga bata ba. Kay Uy. giinan mis doktor na dili gyud siya normal. Sa ato pa, youngest ninyo si Angel. Oo, ikaduha no nga ang yang ate or 11 naman. unsa man to babae or lalaki? Babae. So okay ra. Kira man. Oo, normal delivery ra pod to. Oh. So kanila gid iyaha nga nahog nga na inborn no ang maong sitwasyon. Oo. So sa trabaho ni Joy. Contraction ma'am, kabilyada. Oo, nag construction. Oo, so diri sa Cebu City. Nasa vineyard. Sa vineyard. Oo, niya. Ang imong kapika si Ellen mo ay nagatiman sa imong anak. Oo, dito sa Gaas Balamban. So pastilan pod no. Ingon ani ang problema karon sa atong bisita ang ilahang pangindahay nga musustiniran ang ilahang paningkamot nga ang tambal mainom gud regularly sa iyang anak nga si Angel May. Sige sa atong panag-uban karon sa atong panawagan gikan sa Gaas Balamban. Ibiyahe gud mo diri paingon sa Dakbayan sa Sugbo aron makadangop sa atong tulumanon sa DYHP Sumbunganan ang mapaabot inyong problema. Unsa may panawagan karon ninyo ato unahon si Joy. Unsa may hangyo ninyo? Ako hangyo lang ko sa ako makakaliwat nga makatabang ba. Ako wa goy kwartay kaya palit yun. Hangyo lang sa ko na sila kinising kasing paghatag. Mao na ako maluoy lang sila. Sige arita ni Ellen no ang mama sa 1 year. Oo. Sige Ellen kay baw ko nga dili lalim para sa mga ginikanan labi na gyud sa usa ka inahan nga magsudong, magkarga, magkugos sa imuhang anak nga si Angel May ngayon ana ang sitwasyon no. Nakasabot kita nga irritable ang pag-atiman sa bata nga giingnan mo nga lifetime ang maong balatian pero di lang ta magpakawa sa paglaom no na may atong labaw makagahom nga nasayod sa tanan o hinaot ang pagpakalig-on ninyo kanunay anaa o ang pagpaningkamot usab. Unsay hangyo nimo Ellen sa imong pagdanggop diri sa DYHP labi na sa imong anak nga si Angel May? Nawagan ko sa mga katawhan na sa naay malumong kasing-kasing ganahan pag yung mga kauban na mo mong anak ng dugay para sa iyang maintenance. Tuwa na dyan may laing mahimo. Nahurot na mong mga hayop o baligya. Nagkautang-utang na mi.
wa naman may palit sa iyang tambal. Kinsa to'y na malumong kasing-kasing sa ginagmay lang dako na kayo mong pasalamat ana. Makasama nyo na dungog si Joy o si Ellen, no? Bisan pa man sa gisagubang matag adlaw nga galastuhan para sa tambal apan ang mga ginikanan padayon gihapon no sa pagpakadasig nga padayon nga matambalan ang ilahang anak bisan man tuod og giingnan sila nga lifetime pero uban sa mga pag-ampo o sa paningkamot nga padayon gihapon nila nga makauban ang ilang anak nga si Angel May bisan pa man sa mga balatian unya sa ngadto-ngadto ang maong sitwasyon. Of course, ilang ginahinayan sa pagdawat nga mao ni sitwasyon sa ilahang anak nga si Angel May o ato gyapon padayong iampo ang kaayuhan sa mga bata, no? Matud pa ni Ellen sa mama no nga maoy magkarga-karga gid kanunay magkugos kanunay nga dili makakamang, di gid siya makalingkod, mura ba siya lutay no ang iyahang lawas nya magkumbulsyon. Pero hinaot nga sa panawagan sa magtiayon karon diri sa atong sibianan. Of course, nadungog sa atong mga sukid paminaw, yawat na lang nga sa kabugat sa ilahang mga pagsuway karong mga panahon na labi na good financially. Hinaot nga makaabag lang punta sa ilahang panginhanglan karon. Matod pa nga di ay tambal nga tag 105 kada usa nga katong tag 5 pesos. Ang katong tambal nga mahal-mahal gyud nga tag 2,000 kapin nga imnon kaduha sa usa ka adlaw unya in battle di ay to nakapagdaw sila tabang sa provincial capital man to no nga good for 2 years no so mao na nga ilahang gihangyo karon nga maabagan una sila para niining tabletas nga pagaimnon una ni dangop diri sa tong sibianan bitbit no ang paglaom ingon man ang pangarisgar nga isip mga ginikanan dili makaako sa pagtanaw lang pagpasagad lang sa ilang anak bisan tuod o dunay disability o dunay ingon ani no nga sitwasyon sa panglawas apan naghapon na pag-inahan o wala mo pasagad sa ilahang anak o ginaot sa mga panawagan karong hapuna ato mga sukid kami na kamo diha naghihapoy kahigayunan sa pagtabang no, nining ato ang panag-uban karon sa DYHP Sumbunganan. Na inyohang tabang mga kasama, magnagmay man na, masentabo man na, mapiso, 5, 100 pesos ngadto sa amount nga kaya sa inyohang kabubuton og sa inyong bulsa ipadala lang. Dili sa ton GCash numbers nga i-provide o pwede sa dinyo i-walk-in donation para inyuhang kita pod ang maong bata o nya personal sa dinyo nga matunol diri sa tong Sibianan Capital Central Hotel, Iscario Street, Capital Site, Tacbayan sa Subo. So paagi sa iyahang kaon, okay ra, mukaon ra. Nagmay ra sad ma'am. So gatas, ay tutoy ra ni siya na. breastfeed lang. Dili ipaluta sa doktor. Okay, 1 year pa man sad. Oo. Sige, so para sa inyong tabang mga kasama, kung galing mas prefer din nyo pinagi sa GCash. Ang atong GCash number karon under Aida Tampos, pwede nyo ipadala sa atong numero 0918-554-2071. Ato balikon 0918-554-2071 mga kasama. Alang sa atong GCash number 0918-554-2071 under Aida Tampos. Naot mga kasama ha nga sa inyong pagsanong, sa inyong mayong kabubuton sa pagtabang labi na ning bata nga si Angel May. Makapaabot mo sa inyong kinasing-kasing nga tabang. Kuya to ding i-mention nga dili ka ganina libisita si Ma'am Susan sa Sinaculo member sa San Lorenzo Parish sa Barangay Tisa. Salamat kaayo. Mag-shout out 300 pesos karon Ma'am Susan. Salamat kaayo sa toang Sinaculo members di sa San Lorenzo Parish sa Barangay Tisa. Thank you kaayo ninyo sa inyong kadaadlaw no nga mga prayers alang sa mga modangop diri sa tong Sibianan ug sa inyong pag-include kanamo diri nga nangalaga diri sa DYHP para sa inyong kinasing-kasing sad nga mga pag-ampo alang sa to pagdumala diri sa ato ang program sa atong istasyon ingon man sa mga pag-ampo alang sa mga mudangop diri sa Sibianan nga nangayo in town og tabang prayers so ingon man mga financial nga tabang para sa atong ang bisita.
Ato balikon ha ang inyong tabang para sa 1-year-old nga bata nga si Angel May Canyonera nga taga Gaas Balamban, brain damage na ini. Og dili sa iyang medical certificate ato nabasa generalized seizure secondary to cerebral palsy unya status post hypoxic ischemic encephalopathy. No, unya di man na maka-undergo operation ang maong bata mao ni nga ang recommendation ang lifetime nga tambal. Silan ko ningon ani nga sitwasyon dunay duha ka mga anak unya construction worker unya mahal gud ang tambal mo na nga madangop gud diri sa atong Sibianan. Ato balikon para sa inyohang tabang makasama atong GCash number 0918-554-2071 o pwede po diri sa ato ang dito number atong lain pa nga numero 0991-207-9880 ato balikon 0991-207-9880 para sa inyong tabang under Aida Tampos. O baka sa to ang lain pa nga numero katong sa smart nga GCash number 0918 554-2071. Na-flash ko sa itong screen 0918-554-2071 or 0991-207-9880. Sa inyong generosity, sa inyong kaayo mga kasama, sa inyong ipaabot nga tabang kanang tanan no counted. Isa pag moingon mo nga gamay ramani 5 ramani 10 pesos ramani 50 ramani apan ang kanang maong kantidad ug ato nang matapok mga kasama dako ikatabang para sa maintenance ni baby Angel May nga nakasnati karon no sa maong balatian. Lifetime yan treatment tambal para sa iyang utok aron maminusan iyang seizure mga kasama. Yan, salamat sa mga nipauna na sa ilahang tabang. Dahil 50 pesos gikan sa 5964. Thank you. 100 pesos gikan sa 9123 Heart Warrior of Isla Verde, Inayawan. Ay gabi ninyo diya sa Inayawan. 30 pesos. Salamat kaayo. 8709. Makapuno-puno ginistambal ni Inday Angel May. 300 or 200 pesos gikan sa 2554. Daghan kayo salamat. 4469, 200 pesos gamay nga tabang, hinaot nga makatabang ni Ray. Salamat kayo, yes, makatabang yun. 200 pesos, ikan sa 0994, dagang salamat para sa tambal sa bata. O, di pa 200 pesos, 4145, thank you kaayo sa inyong tabang. 100 pesos, 3165, dagang salamat. Ato kitabangan karon 1-year-old nga bata Angel May. Nay brain damage, hemorrhagic, generalized seizure, secondary to cerebral palsy, magkasama unya lifetime ang iyahang medication. Palit nga tambal, lifetime. Nakatao sa katambal nga tag 105 pesos kada usa nga pagaimnon sab kada adlaw. Hinaot sa inyong pagsanong sa atong panawagan karon. Paghatag kanig kahigayunan kaninyo nga bisan pa man sa atong kawadon mga kasama apan mas napagi daghang tao napagitay mas naginahanglan karon og tabang mo na makaingon ta nga blessed gihapon ka ita nga kita dunay chance nga makatabang sa ginagmay mga pamaagi nga atong ikapadangat ang inyohan tabang usay na kahigayunan mga kasama nga sa pagcount sa atong blessing no nga sa mga na angko nato nga mga kaayuhan mga blessings kabaw sa tamo paambit anak nga to sa labing nagkinahanglan nga sayod yun ta wag ikabaw sa matag usa ka nato apan ang mga panghinaot sab nila nga ang ato ang mga donors ato mga listeners kanunayan sa pagbuo mga grasya aron padayon nga makahatag og tabang sa mga mudangop diri nga mga kinabuhi sa DYHP. ₱300 pesos. Naging kayo salamat. Ikan sa 4027. Daghang kayong salamat. Ato
Ato balik ko na ito gitabangan karon kaning 1-year-old nga si Angel May na diagnose og cerebral palsy o doon na po encephalopathy or encephalopathy o kinahanglan ni siya lifetime nga medication. Sa inyong hatabang karon dako yung kanig igsapayan sa paginahanglan sa maong bata. 100 pesos ikan sa 6249, 50 pesos ikan sa 4470. Mga kasama ato labaw makagagahom na mao'y greatest healer, mao'y mahibaw no sa pagpadangat saya mga grasya o sa mga maayo nga abundance alang sa tagsagtagsakan nato kaninyo diha nga nagpaminaw nga nakasibot kanunay sa pagtabang. Ato balik na itong numero 0918-554-2071 under Aida Tampos o sa 0991-207-9880. Ato balikon 0991-207-9880 or 0918-554-2071. Kaya pa'y 300 pesos, 4378. Karang 300 pesos, makapalit na nagtulong. No, ka mga tambal. O katableta. Anonymous, gikan sa 7958. Tingin kayo salamat, 1,000 pesos. Salamat kay Ani. Sir, ma'am, thank you. ₱100 pesos, ikan sa 6573. Dengan kayong salamat. At oras alas 6:15 sa kagabion mga kasama, ang inyong tabang padayon lang na nga ipa-support pilagi sa ato ang numero 0918-554-2071 or sa 0991-207-9880. At oras alas 6:16 na balik ta sa ito panag-uban DYHP Subunganan kuman sa mga pahinumdum. Balik sa itong panag-uban sa DYHP Sumbunganan. Ito kitang tabangan karong gabi una mga kasama. 1-year-old nga si Angel May. Nga doon na intaway balatian nga cerebral palsy. O doon na po'y mga seizure nga nasi natin ini. O lifetime ang treatment sa mga bata. Sa usa ka adlaw, tulo ka mga tambal ang pag-aimno ni ini. Ang usa ka tableta nagkantidad og 105 pesos. Apoy 5 pesos. Sa kato usa, magyali kay dunay nadangpan under sa Cebu provincial government para sa iyahang tambal nga in battle o tuod man sa panag-uban o iyang panawagan karong gabi una. Salamat kay sa mga nisanong gumikan kay napaytabang dugang ato na dawat diri sa ato ang panag-uban sa DYHP Subunganan. Ipadala pinagi sa atong GCash number 0918-554-2071 8528, 200 pesos. Dagan kayong salamat sa tabang. Onya 10 pesos. Account ending number 6022. Salamat kayo ani. Inyuhang gipadangat. 100 pesos kaming tabang from Argao 5552. Yes, dagan kayong salamat. 100 pesos ikan sa 8691. Thank you sa inyuhang tabang. 100 pesos 7233. Salamat kaayo. 100 pesos 7181. Daghan kayong salamat. O 50 pesos ikan sa 0220. Daghan kayong salamat sa inyong tabang. Adiri po sa ato ang numero 0918-554-2071. Ay 50 pesos gikan sa 5883. Dikan kayong salamat. Di apoy 500 pesos gikan sa 2853 no diri gisend no sa tong 0991-207-9880. Dikan kayong salamat sa inyong tabang.
Ato oras alas 6:23 na so far di sa atong panag-uban Ellen og Joy. Nakatigom ta diri karon sa atong panag-uban sa DYHP Sumbunganan og 5,100 pesos. No, natay 5,100 pesos kini mo ang katidad sayod kita nga abag sa ato ang mga suking tigpaminaw o ginaot nga makatabang ni sa inyong panginahanglan para sa bata. Joy, hindi pa tamo tapos unsay imong mensahe sa mga tanang nitabang karon ninyo. Nakatigom kita og 5,100 pesos sa atong panag-uban. Pasalamat ko. Mm. Makapalit ko sa tambal sa iyang kinahanglan. So karon wala di kay duty. Wala kong duty. Oh. Kay naamog ni apil ka sa pag-anhi diri. Sige Ellen, kaning 5,100 pesos sayod gyud ta. Dako na sa dig maabtan para sa palitonon nga tambal ni Inday. Unsay mensahe nimo sa tanang nitabang bisan pa magkini kasagaran nila, wa gyud na to mailhi. Sa tanan ni tabang para sa tambal sa akong anak, dagan kayong salamat ninyo. Ang Ginoo na lang igong mubaos ninyo. Wa man mi kailan niyo pero nitabang din mo sa akong anak. Dagan kayong salamat og nagpasalamat sa ko ni Jadel Cats og ni Dodong nga ilang gitabangan ng akong anak. So unsa man ang mga silingan ninyo? Taga Balamban. Taga Balamban. Oo. So thank you sa mga nitabang mga kasama. So far na nata karoy tabang 5,300 pesos. Dagan kay salamat sa mga nisanong sa inyohang tabang karong hapuna mga kasama. Dagan kay salamat. Sa kanunay DYHP #1. Magkausapan dagan kayong salamat mga suking tigpaminaw sa inyong pagsalig kanunay diri sa tong sibiyaanan o sa inyong suporta o sa inyong pagpakabana. Labi na sa mga kinabuhi ato mga kaigsunan mo dangop diri sa DYHP nga sayod ta walang wala gyud silang kinabuhi kundi ang pagsalig ug ang paglaom nga somehow lagi mga tao nga willing sad kaayo nga motabang bisan pa man sa kalisdanan karon sa panahon apan ni babaw gihapon ang pagpakabana ug ang pag-relate nato nga di gyud lalim no mahiagom tag mga problema makasati tag problema labi na financially umo na nga kaninyo tanan mga kasama salamat kay sa inyong panag-uban sa inyong pakigduyog kanabo diri sa DYH matag higayon nga manawagan ta on air man o atong balikon nga ang serbisyo diri sa DYH kasama on air man off air kanunay ana agayon.